Nagmata sa buntag, trabaho sa dalan. Bisan init o ulan, paningkamot padayon sa tanan ng pangandoy sa dugan. Dili mawala, basta magpadayon ka. Maabot ragyud ang tinuod nga kahayag. Husog ang kasing-kasing, bisan nun sa kalisod. Na mga hagit sa kinabuhi, akong di atubang nga walay kahadlok. Bisan ang uban mo ingon, lisod kaayo. Ako mo ingon, padayon lang mahimog yun. Bisan nun sa di ko mo tanaw, sangit nito kasakit. Ayang kahayag sa unahan magpabilin sa kasing-kasing. Bisan nun sa kalayo sa pangandoy ug handom. Padayon lang ko bisan lisod ang agianan ug dalan. Paningkamot sa kinabuhi, padayon lang sa dalan. Ang kusog sa dughan imong ligon nga sandigan. Bisan nun sa kalisod, ayaw kahadlok sa hagit. Basta dili mo hunong maabot ragyud ang tinuod nga kahayag ug kalinaw. Paningkamot sa kinabuhi, bisan nun sa kalisod. Ang kasing-kasing magpabilin nga dako. Padayon lang sa dalan nga imong gipili. Ug ipanggandoy kayang kinabuhi, rewarding kung dili ka mahunong dili. Sa gabi itanaw sa bituon nga hayag. Nagpahinumdum nga bisan ang itnit na ikahayag sa